Napo ka mga individual ang nakalas sa pagpamusil sa katunghaan sa syudad sa Graz sa nasod sa Austria sa kagahapong adlaw. Ang mga biktima na ilhan nga nagpangidaron og 14 ngadtos 18 anyos sumapa sa kapulisan sa nisgutang lugar. Ang ulusab sa mong pagpamusil ang 12 ka mga tinun-an samtang pipila niini nakaangkon og serious injury nga daling gidala sa duol nga tambalanan apan usa niini ang nakabsan gyud sa kinabuhi. Ang suspetsado na ilhan nga usa ka 21 anyos nga Austrian nga lalaki nga nagpusil usab sa kaugalingon sa comfort room sa tunghaan human sa gihimo niini nga krimen. Sa inisyal nga investigasyon na sayran nga bit-bit niini ang duha ka mga hinigiban, usa ka shotgun ug usa ka pistol. Nasayran usab nga eskwela usab ang maong suspect sa susamang tunghaan sa una apan wala kini makagradwar. Wala sa gibutyag sa mga opisyal ang motibo sa maong gunman ug giklaro niini nga naginusara kini sa paghimo sa krimen samtang padayon pa ang investigasyon niini sa pagsuta sa uban pang mga anggulo sa insidente. Subay niini giobserbar sa lugar ang tulo ka adlaw nga national mourning aron sa paginumdum sa mga kinabuhi nga nakalas sa maong panghitabo.